mga kinabuhi, mga kaigsunan. Pangutanon ta mo kay mga kaigsunan, kung mamatay ka mo karong adlaw o mamatay man ka mo ugma, kasigurado ba ka mo kung asa mo padulong? Mao na ang pangutanan mga kaigsunan. Asa mo ta padulong? Langit ba ta o impyerno mga kaigsunan? Karon mga kaigsunan, akong iwali sa inyo, akong ipadala sa inyo ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Kung unsa ang pamaagi na kita mahalangit mga kaigsunan. Mga kaigsunan, ningon diha sa Romans 3:23, for the wages of sin is death. In Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Mga kaigsunan, ang kabayaran sa sala mao ang kamatayon. Mo nagkitang tanan mga kaigsunan na hilayo kita sa Ginoo. Apan ningon dira, apan gingon diha, for the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Naay pamaagi mga kaigsunan aron kita mahalangit kay mga kaigsunan kung kita mutuo og mudawat sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsunan, ang pangutanan ninyo, are you willing o ganahan ba mo nga makabaton sa kinabuhi nga dayon? Mga kaigsunan, kini tabaga lamang sa inyong mga kasing-kasing diya sa Ginoo. Wala ko kabalo kung sa inyong nasa inyong mga